Bro, unsa na ang imong dala? Bato. Asa man pud na nimo na kuha og nganong naa man na sa imo? Actually, sayo sa buntag, kay gapamana man ko, naay dako nga sa pasamong lugar, og pagsalom na ako ni siya nakita sa ilalom, nga lahi gid ang iyang porma, og akong kaning gikuha, kay gasigas siya sa ilalom sa tubig, og sa akong pagkuha, bugat man siya, Mga pila pod ka na siya ka kilo, bro? mga mudagan og 4 ka kilo. Dabi bro, unsa man pod ang imong plano ana nga ba to? Ako lagi ni siyang ipatanaw ta kung pwede. Kay ngano man, Kay murag lahi amang siya sa lahi siya nga bato. Magnet siya ba? Muna nga ako ipatanaw lagi. Apil sa tansyan mo magnet siya kay murag kusog yung iron gid. Ali siya nga bato. Nga meteorite ni siya. Ano ba? Hindi siya ba? So, ano ba? Kato lang siya, ako lang siya ipatanaw. Magpatabang ko sa... Huwag kung siya matabang sa ako lang ipatanaw.